karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Oh. Ang kahoy nilihok ug di pataas. Ha! Ikaw ka na lusyon sa... Ikaw bitaw ni imo do. Baos ko ha? Litob, agay, agay! Pakita animal, pakita animal! Litob, karon ka litob ka. Hiram, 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 Igorous, hiram. hiram. Kabaos ko ni mong upawa ka. No, naulian ko sa kumprimot. Si Laura. Si Laura. Laura! Laura! Nga di ko magalihok. Nausa ba na ko? Ginoo ko. Patay na ka ko. Usay. Ang name mo na siyang Sirina mo sa'yo. Ay, ha? Ano, Usay? Ay! Name mo siyang Sirina. Hello mo! Di masabot! Magdungan magsulte! Usa-usa lang! Gege. Ang uban, tando-tando na lang! Usa na sulte! Pagkuros mo pangutana, magkuros mo, ay pabdungan! Tumagot na mo, ha? Gege. Hilom! Ginawa mo, Glaom! Ginawa mo! Kami, ikaw. Hashtag ko! Ginawa sa ko! Ginawa. Ginawa tagi! Ginawa. Dungan ha! Dungan mo ha! Muhala tatanan ha! Gaya! Hala! Ando na dami ni Moy. Ay, ginawa na ko. Salamat na ginawa na ko. Ay, nahimo siyang sirina kay gihimo siyang sirina ni Aqualos. Da. Kinsa na siya, Kualos? Si Aqualos ang hari sa Balagtige. Gitawag siyang Haring Okoy diyang dapita. Ha? Tinuol gidi ay nga dunay ingon nato. Dunay ay mangtas. Ayaw lagi pagjuwet. Mga hinampak ay mo pagjuwet. Ako rin yung taroy. Usa lang, ako sa tando-tando lang. Tinod na mangtas nga dako to sa Aqualos. Katong bitin nga dako iya tong Alipores. Katong babaeng kasag, katong mga ogong gagmay. Siya nagbugna sa mga tanan kaguliang dinis atong dapit. Ha? Alipores ito niya. Katong mga kasag, katong ogong gagmay. Nya, mo nang nahimo ning kaguliang ning dapita. Og sayop mo sa inyong gituan nga si Inday Laura. May nalagdi malas sing dapita. Kondele, katong mga impaktong dako. Oy. Mawa, kana lang. Kadungog mo! Oh, kalugog. Inyong mga mata eh. Mura bang dituyok mga mata ninyo? Ha? Sulti mo! Nagkadungog mo! Kalimpyuhan ako ng mga dungga ninyo sa tinalinsang bagakay. Pagtaro ko sa'yo, oy. Klaro mon. Tarong lagi! Ikaw ka. Wa man kasabot. Ginoo! Wa sila kasabot! Wa ako maghiwi, oy! Pamina mo! Tabangan nato si Inday Laura nga magkabuhi siyang gapos. Kay siya lang gihatagang gahom sa kinayahan aron mabuntog niya ang kasalbahis ni Aqualos. Maningog sa gamay ay nga banyaga ng tuhana eh doon na mga princess utok ni mga kauban ako eh. Ano, oy? Nahinomdo mo doon ay mga tao nga kalit lang suyopon sa tubig diya sa Balagtige. Mugna katos mga way puangod nga lipuris si Aqualos o si Aqualos mismo. Hala! Kaya lang kanila ang suwi. Sige, maganda mo. Sige, manghalata ninyo. Hala! Sige, tabangin ko ninyo, ha? Nga madanos ni Laura o ang isa tuwang lawas si Dong James sa Karaang Mansyon. Ay, ako na taong usa. Sige, tabang niya. Maghalata. Tabang mo, hala. Nanitirang ngit-ngit ng gawas. Bitaw dong ay. Di pa man unta ron oras sa gabi eh. Og ang akong kahadlokan dong. Di ka nang gasigi og toyok dong ang itong nga kapanganuran. Naklaro pa ba yan ako kaganiha? Kay akong giiwagan sa flashlight ang babaw sa langit. Ano nga pa man si Daddy James ug si Mami Laura. Hasta si maniwasay ni mo dong. Wa pasab. Nahinumdum na lang noon ko da.
Ang say mo, nainumduman, nanitirang. Katong panahon nga ni Apa sila si Dong James o wasay ni Mami ni mo, Laura. Kanangita sila ni Mami ni mo. Ingon inig yung kahimtanga, Dong. Ang nakalahi lang kay ni Amanta karon sa mansyon. O si Mami ni mo, Laura, Dong, nahimo na karong si Rina. Oh, o kita lang yapon ang nahibilin karon. Mag-ampo ta sa Ginoo, Dong. Kay si Aqualos nga maora si Aki. Ni agyod sa mama. Aron sa pagkuha sa imong inahan. Sige na naitirang, namatay altar nga, ampuanan. Adto ka ta, mag-ampo ta. Maayo pa, Dong. Iampo na to ang atong kaluwasan tanan. Dali, ado na pa may usa ka kandila dito. Ato tong dagkotan. Og mga liupo ta sa Ginoo alang sa kaluwasan na tong tanan, Dong. Sige na naitirang. Si Lucio kaha. Ano dahil si Tate Lucio? Nahipos ba ka niya ang trabong ko? Wa ba ka makuha ang trabong ko? Iapil na itong ampo ng Francel nga di lang unta makuha ni Aqualos ang trabong ko gikan ni Lucio. Oh, nanaytirang. Da! Wa lagi kabaos ang animal. Ang animal nga Aqualos litob gid ako. Kambuanga, natakdan nung ko na nalitob nun akong sulti. Ay, kinahanglang bantayan ko ang tabong ko dinhi sa akong panimay. Kinahanglang dili mawa ni Laura ang gahom ni Gia nga iyang gipanag-iya. Kay siya ang makabuntog ni Aqualos ang litob gid ako. Natakdan na sad ko. Anilang yung ko din sa akong bahay. Bahalag na lupog na kini. Panaway, litob. Nalipong-lipong ko gibuhat niya itong litob, Galosyo. Wisit! Ayay, animal. Sa yun na itong bahay ni Lucio. Bisan og nalupog na. Dili mo ko kasi yung sayon sa pagsud ito na pita. Gusto. Balikon ko si Lucio. Karon ka, Lucio. Litob ganda ko. Ano ako, Luz? Animal. Litob ni kalit ka magtungwa nga ka. Ay! Ay! Ya, suman! Suman! Ha? Ay, ako na rin ako, Luz. Ayaw pangilog. Sama sa bagong tiyo. Kisay mo sumbagon? Ako sumbagon! Litob! Sininaw nga! Sit ayaw ko glangaya! Isda sa bato! Huh? Asaman ka! Kuyaw ko! Ay, gadaho ba mga tao? Naghimos lang dagkong daog sa palibot. Aram mo hayag ang among daan paingon sa karaang mansyon! Oy! Si De Laura! Ay! Oy, naulian na! De Laura! Day! Hain si James. Day! Ganun wa ko siya makita. Day! Ug ang mga tao, Day! naghimo sila dagan. Oh, lagi. Ay, wa naman ko'y hayag. Nagkadungog ang uban sa balita sa radyo. Kay peligro ang tibaw kalibutan. Tikyopan sa bagang dagom. O, wa na niya'y kurinte. Nganong ni apata din hinoy. Ha? Hain si James. Ug ang bitin. Ha? Ang dakong bitin. Ay, Si James. James! Day! James! Day! Noy? Day! Noy, hain ang akong bana. Si James, asa naman siya? Anong wa ko na siya makita, Noy? Day! Day Lara! Day! Noy, wasay? Ginoo! Ay, saan ko man din siya pagpasabot? Noy, unsay buot ipasabot sa imong paghilag. Ginoo! Si James! May dautan bang nahitabo sa akong bana? Ginoo, kay sulti, Ginoo, kay pasabot niya, Noy, wasay sultihin ko. Sultihin ko! Ginoo, ko Unsay na. nahitabo ni James? Ginoo, Ha? ko ana, Ginoo, Unsa? ko ana in town, Ginoo. Noy! Ni Dong James, day, kay, Ha? Kay unsa? nahimong bato, day. Oh! Ha? Awa.
May pagwasultihe lagi. Awa, gahe na ka. Digahe ka na. Ginoo ko. Ah, Dili. day! Dili ka na tinuod Ginoo, luwasay. pugni Ginoo, pugni Ginoo. Dili ka na tinuod. Ginoo, ko ano Ginoo? Dili. Ah, Dili. ano Ginoo? Na! Nadulitan na nako kayo sa kayo ang bahay ni Lucio nga naghapa! Ha? Ha? Karon ka, Lucio. Dili ka na yun makaikyas. Makita ko na yun ikaw. O karon ko makuha ang trabong ko ni Medusa. May sugoon ko nga makasud sa imong Pinoyanan. Gatawa ko! Gatawa ko! Dito! Ay! Ay! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!